Pagka di malas bay kay ayun atay ilom kayo ko daw. Ilo di kayong suga isa kaniyot tarungon be. Auto white balance sa tani dapat. Kung ni malas bay kay kanang karong adlaw naghatod ko sa ticket sa Blackpink kang shout out Abong, Sky, Nini and Summer. Enjoy mo sa Blackpink ba ito nga concert. Anyway, naghatod ko sa ticket pag manihapit ko sa kanang kuan bali sa kumigo hatod ko mga stuff and then naglaba ko somewhere there sa ilang area laundromat dito kay Limpyo. But nitabo is while nag-drive ko na notice na ko nga akong sakyanan kanang lain og kanang dili ang indicator nagapula-pula oil. So indicator nagapula-pula oil means naayuhon means gastos means shit yatay gastos na pod. Anyway, na stress kog maayo so akong gibuhat is mianhin na lang ko sa tapit sa karaang balay sa una niya angan sa lugar nga di kay Burgies. Pakitunta mo sa lugar. Ay, di mo maklaro. Tuning maklaro. So murag di mo maklaro. Ako na naman pakit niya. Pero angan sa lugar Burgies. Kaning lugaran na siya kanang jam donuts, Nutella donuts. Lami kay mga donuts nga ribay. Nya kanang nasa ni siya nga kanang kuan waffle fries nya kanang nasa siya gamay avocado, nasa chili. So lami kay siya. So nagpasiw palit mga pagkaon nambot ngano ni. Ngano pa ito pagkaon. Basta nipalit lang ko pagkaon giatay ani. Anyway, maura gito siya. Napalit pa tong manok no. Ayaw na. Hindi na ko palit manok kay daghan na kanang manambok na maayo. Pat mo ni siya bawal na pagkaon baka nang jam donuts nya kanang Nutella o custard sa sulod. Wala akong palit og jam donuts libugak storya eh. Anyway, tugnop yung iting uwan kay kaog init ba init na donut. Yes. Hey, mara to wato sa akong donut pabuto sa akong buzzer pag may donuts ba yep. Okay, balik auto. Igabot na ko sa balay magyaw-yaw gini si Laura ron ba kay ipalit man ko ani surablihan duha ka Nutella og tulo ka custard donuts. Lami kini bay nagpalit kog donut nya makatambok man ni so duha ka custard donut ug duha ka Nutella donuts. Init pa, bagong init. Yes. Mao ni siya ang kanang kuan Burgies kanang tawag gani na siya chili na pud siya kanang kuan avocado nya ang cheese iyabo lang na ako palahi na akong cheese dalang cheese ay iyabo na ng cheese diya. So tagaan ta mo picture ko kun sa gani siya. Lami kini bay wala ko white burger kay daghan na kay pagkaon. So ang tawag ato bay kay waffle cheese fries. Waffle cheese fries. Wala ko dumdum. Basta mo ta siya daog ito siya bay. Lami kay to kaon nun. Problema 30 minutes pa ko biyahe pa nung uli. So uli sa ta aron makakaon ta. Mo good. Tugnaw sa ting uwan basta kayong windshield ang side bildo. Mo ni ang problema bay. Awa karon wala pa na siya kasigka. Nya taon banik magsiga na siya hinampak kayo yatay. So tora gasiga na ang red kanang sa oil. So meaning ani na nagini siya dapat ayuhon sa makina ani. Yatay gasto na sad yatay pisti. Pagka lisa di drive by grabe ang ulan grabe yun shit. So ngit so mo ni siya bay ang katong waffle fries butangan og cheese sa kilid pero maura kanon na ako'y gutom na.